So we're going to continue talking about who is Holy Spirit. So magapadayon ta sa paghisgot kung kinsa ang balaang espiritu. What does Holy Spirit do? Unsa ang ginabuhat sa balaang espiritu? How does he help you? No, sa unsang pamaagi taniya ginatabangan? We're going to learn how to receive the Holy Spirit. Magkat-on ta karon igsuon unsaon pagdawat ni Holy Spirit? And when we learn how to receive Holy Spirit, then we will learn how to receive healing in our bodies. Amen. No, tungod kay kung makaton taon saon pagdawat ni Holy Spirit sa balaang espiritu igsoon, makaton po taon saon pagdawat ug kaayuhan sa ato ang mga panglawas. We'll learn how to receive healing in our wounded heart. Makaton po taon saon pagdawat ug kaayuhan sa atong mga naguba, nabungkag, naay mga samaad ng mga kasing-kasing. We'll learn how to receive all the goodness of God. Unya makaton po ta igsoon unsaon pagdawat sa kinatibukan ug tanan nga pagkamaayo sa Ginoo. Hallelujah. So how many know the word says, the Lord says that I'm withholding no good thing from you. Amen. No, pila man ninyo diri igsoon ang nasayod o nakabalo o nakabasa sa Bible nga nagingon siya diha nga wala ako'y ginapugngan nga mga maayong butang gikan kaninyo. Can you believe that, Ikson? No, matuuhan ba na nimo, Ikson? I'm withholding no good thing from you. No good thing. Hallelujah. No, wala ako'y ginapugngan ng mga maayong butang. So then you say, Dad, why does it feel like he's withholding that from me? Unya, basin makaingon ka, Ikson, nga, Dad, nga naman lagi nga ang ako ang mga pagbati o ang ako mga kasinatian kay murag wala ko gitagaan sa tanang mga daghang maayong butang sa Ginoo. Why am I not healed, Dad? Nganong wala pa man ko naayo, Dad? Why am I still struggling, Dad? Nganong naamang gihapon ko yung mga pakigbisog, Dad? Why am I always sad, Lord, nga, Dad? Lord, Dad, no, nganong man nga magulanon man gihapon ko? Why do I feel like such a loser, Dad? Nganong paminaw na ako, Dad, nga mura ko pildido, sige. Why do I have the same problem? No, bakit? Bakit? Nga naman, Dad, nga murag balik-balik na lang ang ako mga problema. Bakit yun? No. Ah, nga naman. But the Lord says, I withhold no good thing from you. Hallelujah! Diba, ang Ginoo igso nagingon nga wala daw siya ginapugngan nga mga maayong butang, tanang maayong butang gihatag na niya sa atoa. So then why aren't we receiving his good thing? So karon igsoon nga naman nga kita po nganong dili man ta mo dawat atong mga maayong butang. You want to know why? Kabalo mo ganahan mo makabalo nga ano? Do you want to know why, igsoon? Ganahan mo makabalo nga anong dita ka dawat? Would you get mad if I tell you the truth? Masuko ba mo nako kung sultian mo nako sa kamaturan? I'll just tell you what the Bible says. No, isulti lang nako kung unsay ginaingon sa Biblia. Okay, the good news is when we find out why. No, ang maayong balita igsoon nga kung makita na to or masabta na to ngano bitaw tuod. The purpose is not to be condemned. No, ang tumong igsoon nganong gusto nato mahibawan nganong dita kadawat. Dili para kun dinahunta, dili para nga mahukman ta. The purpose is to be set free. Apan ang tumong ani igsoon para mahimutang gawas nun. The purpose is to take the knowledge that you're learning and to apply it into your life. Hallelujah. To be free. Amen. No, ang tumong ani igsoon aron nga sa pagdawat nato sa kahibalo, ngano magamit nato sa maaplikar nato siya nga atong nahibaw-an para mahimutang gawas nun. Okay, so let's turn to Hebrews 12:12. Palihug. Ato ta diha sa Hebrewanon 12:12. I'm going to read this to you out of the Amplified Basahon Bible. Basahon ako nigikan sa kanang hubad nga Amplified. John Michael will interpret this. Mm. Go ahead, son. Okay. Busa barug ug ug insaktuha ang inyong mga nangapuy-puy, nangaluya, ug nangatagak ng mga kamot, ug tagaig kusog ang inyong mga luya, ug nagpangrog ng mga tuhod. Mana? Is that it? Yes. So what does that mean? This is instructions to us. No, kining igsoon nga bersikulo, sugo ni sa tua, instruction, pagtulunan. You feel heavy? So nabati ba ni mo igsoon nga bugat ang imong paminaw? Right, right.
Anybody feel heavy? Kinsa man ninyo diri nga nabati ninyo nga bugat man? Bugat lagi ang paminaw. So what does it say to do? Unsa may giingon diri? Who's to do this? Kinsa may angay nga mubuhat ani? You're supposed to do this. No, ikaw ang dapat nga mubuhat ani. Brace up. No, barog. Tindog. Oh. Stand up like man and woman of God. Hallelujah. Tindog ka, isip usa ka, babae o lalaki nga alagad sa Ginoo. Don't just lay there. No, ayaw lang nga maghapa na lang ka or maghigda na lang ka diha. Don't just sit there. Ayaw lang pagpabilin nga naglingkod lang ka. Brace up. Tindog. Reinvigorate and set right your slackened and weakened and drooping hands. Hallelujah. No, punita pagbalik ang imong kinabuhi og insaktuha ang imo ang nangapuy-puy nga mga kamot. Ibalik sa insaktong dalan. Shake it off. Oh, but pasabot nga buhiin na. Shake off the cares of this world and no, so on. Ang mga kabalakan ining mga kinabuhi ay igsoon. Iwilik. Are you there? Naba ka diha? Ibalibag. Why are you still sitting there like no ano man nga iniglingkod samtang galingkod ka diha nga nagihapon mo nang. It's called faith igsoon. Di ba igsoon ang tawag ana nganong mubarog ka kay pagtuo. Igsoon, faith acts. No ang pagtuo igsoon mubuhat gyud na sa mulihok sa. Faith does not sit. No nga ang pagtuo igsoon dili lang sa kutob sa paglingkod. If you believe what God says, you act on what God says. Kaya you do something. Igsoon, kung nagtuo ka sa kung unsa imong nabasahan, kung nagtuo ka unsa giingon sa pulong sa Ginoo, lihukon na nimo, buhaton na nimo. So why don't we receive? So ngano man nga dili ta makadawat? Because we don't really believe. Tungod kay tinuod ana igsoon nga dili ta kadawat kay dili wala gyud ta nagtuo. We don't really believe what God says in His Word. Wala gyud nato tinud-anay nga gituohan kung unsa giingon sa pulong sa Ginoo. Are you there, Igsoon? Naba ka diha? What we believe is mental assent. No, kay ngano man Igsoon, ang ato ang pagtuo ba dili ra kutob sa atong mga bagol-bagol. Yeah, I believe God can heal me if He wants to. Mm. No, natay nga ning mga pagtuo ba nga ayuhon man ko sa Ginoo kung gusto sa. I believe God can set me free if He's in a good mood. No, natay mga pagtuo ba nga himuon kong gawas sa Ginoo kung maayo ang iyang pamuot. I believe God can supply all my needs according to His riches and glory on a good day. Natay mga pagtuo nga moingon ta nga Lord nagtuo ko Lord nga imong tagbuon tanan ako mga panginahanglanon kung maayo ang imong adlaw. God is good. See, the Bible says even the demons believe and tremble. Even the demons know who Jesus is, huh? And they tremble. Imagine na Igsoon nga ang Biblia nagingon si Santiago. Nagingon siya nga bisan ang mga demonyo nagtuo sa Ginoo ug nagapangurog. Okay, so unbelief will keep us from receiving what God has already gave us. Hallelujah. Mao nga Igsoon nga ang dili pagka matinuohon, maoy mo pugong kanato sa pagdawat sa kung unsa ang gihatag na sa Ginoo sa atoa. Already. Humana. It's already been bought and paid for. Humana Igsoon. It's already in your bank account. Hallelujah. No, humana Igsoon. Gibarya na. Fully paid na to Igsoon. Diha na gibutang sa imo ang bangko, sa imo account. Sa langit. So what I want to tell you today, Igsoon, what do you need from God right now? What do you want from God right now? Hallelujah. Mao nga Igsoon, gusto ko ikaw sultian nga unsa man ang imong gikinahanglan, unsa man ang imong gustong pangayoon gikan sa Ginoo karon mismo. Karon dai karon adlaw. What do you need from Him right now? Unsa man ang imong gikinahanglan sa Ginoo, Igsoon, karon? Is what you need, is what you want, is it a good thing? Kanang imong gipangayo Igsoon, kanang imong gitinguha, maayo ba nang abutang? I know some of you thought I need a uyab. Basi na uban ninyo nga naghuna-una ako Lord, nagkinahanglan ko kuan Lord kanang uyab. If I just had a uyab, my life would be better. No, basin ka huna-una, nay naghuna-una ninyo diri nga, basin kung naa koy uyab, basin mas maayo ang akong kinabuhi. No, I'm just using this for an example. No, example rani. No, is a uyab a good thing? Ang uyab ba Igsoon, maayo ba ng butang? Is it from God? Gikan ba na sa Ginoo? Pwede. It
It can be if we're smart and intelligent. Pwede nga gikan sa Ginoo ang imong mauyab kung intelihente ta or kung maayo ta mamili. But what I'm asking you, examine your heart its own. Is what you want and what you need, is it a good thing from God if He answers that? Hallelujah. No, ang akong gusto nga ipangutana sa imong igsoon ba, nga kanang imong gustong pangayoon, kanang imong ginatinguha karon, susiha ang imong kasing-kasing nga kung kining akong gustong pangayoon, maayo ba ni siya nga butang gikan sa Ginoo? Makaayo ba ni sa akoa? Are you there, Ikson? Oo or no? Oo, dili. Yes. Tubaga tong pangutana. Maayo ba ni butanga kung itubagon sa Ginoo? You don't even know if it's good or bad? Wala mo ka balo kung maayong inyong gipangayo or dili? So I'm to believe that you want and you're asking God for bad things. So gusto ba nimo nga motuo ko nga ang imong ginapangayo kay daotang mga butang? Mo na inyong ginapangayo, daotang butang? Dili. Wala. So He said, I'm withholding no good thing from you. Ang Ginoo na gingon, I'm not withholding it. I'm not keeping it from you. Wala ko'y ginapugngan. Wala ko'y ginadinalo. Wa ko gadinalo sa mga maayong butang padugikan sa gikan sa ako para sa imoa. Is God a liar? Ang Ginoo ba igsoon ba kakon? Okay, then why aren't we receiving what we're asking for? Ngano man igsoon nga dili nato madawat or wala tagadawat sa kung unsa atong ginapangayo sa Ginoo? Because of unbelief. No, tungod kay dili ta matinuohon. First of all, it says by faith and patience, we receive the promises of God. No, ang pulong sa Ibrahano Nixon nag-ingon nga pinagi sa tong pagtuo ug pagpailob, paghulat nga madawat nato ang mga saad sa Ginoo. So some of it is just lack of patience. No, so ang uban Nixon na dunay pagtuo pero walay pagpailob. Anybody have that problem? Kinsa ninyo diri nga naay nga problema nga di ta kahulat ba? Gusto nato karon dayon. I want it now. No nga, moingon ta ba nga, karon ba yun? Iba marag bata, no? Why don't you change me now, Lord? No nga, natin nga na bang, Lord, ganun wala ba man kung mag-ibag-o karon? Well, He is. He's changing you. He's transforming you day Ikson, by day. Oh, kada adlaw, ginabag-o ta sa Ginoo. One day at a time. Kada adlaw, Ikson, tibok oras sa tibok adlaw, ginabag-o ta sa Ginoo. Every day. Kada adlaw. Okay, so, unbelief is not condemnation, it's understanding what's withholding our blessing, our promise is unbelief. Now what can we do about it? No, so karon igsoon nasayod ta nga dili di ko matinuohon, no? Naa day ko dili pagka matinuohon. So dili ni siya para pagpanglaglag or pagpakaulaw or pagduot sa ato aapan. Pagila lang ni siya nga amo day ni ang gapugong sa mga panalangin sa Ginoo para sa akoa. You want to know what you can do about it? So, gusto ba ka makabalo in so on? Unsa atong angay buhaton aning dili pagka matinuohon? Gusto ka makabalo? Three people want to know. Tulo ra gyud tawon may ganahan makabalo. Ang uban ganahan mo ingana na lang mo sige. Only three people want to know. Tulo ra ganahan nga makabalo unsaon si unbelief? Do you want to know the answer? Gusto mo makabalo unsa itubag? If I tell you the answer, will you do it? Karon, kung sultian mo na ako sa tubag, buhato ni mo. Amen. Will you do it? Buhato ni mo? Or will you just hear and then ignore? Or imo lang paminawon, then ipalapos rapod ni mo sa pikas daonggan. Will you do it? Buhato ni mo, dili. Okay. The Lord, He's hearing you now. So karon ang Ginoo, nakadungog na ni mo. Seriously. Oh, tinuod. Grabe. Mm. Yeah, seriously. Okay, this comes back to why do we need relationship with Holy Spirit? So, mabalik rigid gapon ni Tanan Ikson, nga naman nga nagkinahanglan taog pagpakig-relasyon ni Who Holy is the Spirit. Holy Spirit? Kinsa di ini si Holy Spirit? He's your helper. Amen. Diba? Atong magtatabang. Mao Jude, maayo answer. He's your helper. Diba? Imo siyang magtatabang. Magtatabang nako, magtatabang nimo. So, you have this helper. Where is he?
So naa tayong magtatabang, asa man siya ron? Where? Asa siya? He lives inside of you. You are the temple. Amen. Of the Holy Spirit. No, ang imong magtatabang igsoon nagpuyo sa sulod sa imoa kay ikaw ang iyang templo, so, ikaw ang iyang balayan. So igsoon, is he far from you? So layo ba ang Holy Spirit gikan sa imoa? Layo ba? No, no. Okay, so if he lives inside of you and so, kung, you need a helper, where do you go for help? So kung nasa nagpuyo sulod sa imoa unya nagkinahanglan ka og tabang o magtatabang, asa man ka padulong mga yug tabang? Where do you go? Asa man ka muadto? How far away is he? Unsa man nakalay si Holy Spirit? Mamiliti pa bata? I'll go to the witch doctor. Oh, muadto ko dito atong mananambal nga wak-wak. I'll go to wak-wak. I'll go to my rich relative. Or dito ko moduol atong dato namo nga paryente. Who do you go to when you need help? Kung sa diha nga magkinahanglan kag tabang igsuon, kinsa o asa ka padulong? Kinsa imong ginapangayuan og tabang? Holy Spirit's right there. He's your best friend. No, si Holy Spirit igsuon na diha o. Nasa imong tugkaran, di na nimo kinahanglan pa mo adto. Siya pa jud ang pinakasuod nimo nga higala. Okay, so John chapter 15. Juan 15. We start in verse 4. Sugod ta sa bersikulo 4. Dwell in me and I will dwell in you. Puyo ug pagpabilin kanako ug ako magpuyo ug magpabilin diha kanimo. Jesus said, "Dwell in me if you dwell in me if no ningon sa kung mupuyo ug magpabilin ka. If you dwell in me, I'll dwell in you." No ningon si Jesus, kung magpabilin ka, kung mupuyo ka kanako, magpuyo ug magpabilin usab ako diha kanimo. So how do you dwell in the Lord? So unsaon man ato pagpabilin, unsaon ato pagpuyo diha sa Ginoo? Tinuod. Tinuod. Where igsoon, let me ask you a question. Where is your focus? No igsoon, pangutanon ta ka, asa ka nakatutok? Asa nakatutok ang imo mga mata? Where is your focus, igsoon? No asa ka gatutok igsoon? See, Jesus said, Set your heart on me. Look at me. No, si Jesus nagingon igsoon nga ipahimutang ang imong kasing-kasing nga rika nako. Diri tutok nako, diri lantaw nako. Many focus on the things of this world. They focus on the answers the world provides for them instead of the answer that God provides for them. No, daghan igsoon niining kalibutana nga ang ilang mga pagtutok sa kalibutan galantaw. Kung unsa ang ikatubag, unsa ikahatag sa kalibutan, imbis nga sa kung unsa ikatubag sa Ginoo sa atong mga pangutana or sa atong mga problema. So Exxon, what did you learn Tuesday night about the mirror? Ag sa Martes Exxon, sa salida, unsa ato nakatunan atong sumala atong salida sa amin? What mirror are you to be looking at? No asa kang kinsang sa amin ta dapat maglantaw? God's mirror. Sa amin sa Ginoo. But many are still focused on themselves. Nga pa ang daghan gihapon ang nakalantaw or nagtutok sa ila lamang kaugalingon. It's all about me. Mm. So where should your focus be? So asa man di dapat nakatutok ang atong mga mata? Asa nato na dapat itutok? Focusing is where you're dwelling. No, kung asa ganita nakatutok, diha tagapuyo. Many are focusing and dwelling on their problem. Daghan ang nagatutok o gapuyo na sa ilang mga problema. If we focus on our problem, we will never receive God's blessing, God's answer, God's healing. Amen. Igsoon, kung diha ta magpuyo o atong tutukan ng atong problema, di gyud nato madawat ang iyang tubag, di nato madawat ang panalangin sa Ginoo, di po nato madawat ang kaayuhan sa Ginoo. So igsoon, in Mark chapter 4, Jesus said, the cares of this world will choke out the fruit of the Word of God. It will choke out the Word. The cares, to focus on the cares of this world
to focus on ourselves, to focus on our problems, and we all have problems, will be that will choke out the word of God when we focus on it. Mm. No, sa Marcos 4:1, makita nato diha nga ang pagtutok or ang mga pagtutok sa mga kabalaka ni ining kalibutana. Meaning kung diha ta magsigiglan tao, magsigitag mo sige nato ikumpisal sa tuba ba nga mo ni akong problema, mo ni ako ang struggle, nagya po ko ing ani. Mo na say motuok sa pulong sa Ginoo sa ato ang kasing-kasing. Mamatay ang pulong sa imong kasing-kasing. So dwelling in the Lord is to focus on him through the word. No, ang pagpuyo igsoon ug pagpabilin diha sa pulong sa diha sa Ginoo, nagpasabot na siya nga nagtutok ta sa pulong sa Ginoo. We're trying to teach you when you come here to focus on him, to acknowledge him. We don't have to beg for his presence, it's already here. Amen. No, diri igsoon ginatudluan ta kanunay nga sa ato ang panimbahon matag panagtigom nga ang atong mga mata diha nakatutok sa Ginoo nga ang atong mga pag-ampo dili ta moingon nga Lord tagai mi simong presensya, but ang ato na dapat buhaton nga i-acknowledge nato, ilho nato nga naa na siya diri. He just wants us to acknowledge him. No, ang gusto dai sa Ginoo igsoon nga atong ilhon nga naa na siya. To focus on him. Nga diha ta tutok sa iya. Let him know you know. Thank you. Thank you that you're here already. No nga pahibaw-o nato ang Ginoo ba nga Lord, salamat na amang gyud ka diri. Naa na ka diri. We don't have to beg for healing. Di naman nato kinahanglan nga mangayo or kana bitong manglimo sa kaayuhan igsuon. He already said in Isaiah 53. Tungod kay giingon na niya sa Isaiah 53. You are healed. No, pinaagi sa mga labod sa iya ang mga samad na maayo kana. Then in 2 Peter 2:24, Peter said, "By his stripes you have been healed." Hallelujah. Unya diha sa ikaduhang Pedro igsoon giingon po diha nga pinaagi sa iya ang mga samad ni Kristo Jesus na human na ang imong kaayuhan, giayo kana. Have been already done. But pasabot igsoon, human na, gibuhat na niya ang imong kaayuhan. Finish na. No, when I talk about healing, the biblical word for healing, I'm not just talking about healing in our bodies. No, igsoon, kung mag-iskot ganita sa pulong nga healing o kaayuhan, wala lamang ni siya nagpasabot sa physical nga kaayuhan. But it includes that. Apil ang physical nga kaayuhan. The word salvation is healing of mind, body, soul, and spirit. The word salvation that God gave us through the blood of Jesus Christ is healing of the whole man. Hallelujah. No, ang pulong nga kaluwasan igsoon, ang kaluwasan nga gipakamatya ni Jesus dito sa krus sa Kalbaryo kay dili lang para physical nga panglawas. Apil ni ana ang kaayuhan sa imong panghunahuna, sa imong ang kalag, sa imong espiritu. But pasabot igsoon, sa diha nga giayo ka sa Ginoo, nakadawat kag kaluwasan tibuok nga pagkatao ang iya ang giluwas. Healing is in marriages. No, apil igsoon nga iyang ayuhon pati ang mga kaminyoon. Healing sin. No, yang ayuhon bisan sala. We've been redeemed from the curse of the law, igsoon. Diba, giluwas ta, gilukat ta, gikan sa tunglo sa balaod. We've been set free from sin and death by the blood of the Lamb, igsoon. Gihimo tang gawas nun, igsoon. Already. Gikan sa kamatayon, pinaagil sa nati sa dugo sa nating karnero, igsoon. Already set free, already na. Healed, already made whole. Giayo na ka, gawas nun na ka, gihimo na kang tibuok ni Kristo. There's nothing that is left out of the realm of what God gave us through the blood of the Lamb. No, but pasabot igsoon, dito dai sa espirituhanong dapit iniglantaw nila, wala nay angay pang buhaton kay nahuman ha. We've already been set free from poverty. But pasabot igsoon, bisan ang atong pagkapobre, atong pagkauyamot, nga watay kwarta way sapi, sige, gihimo na tang gawas nun gikan ana. The spirit of poverty is not just about money. No, tungod igsoon, ang espiritu sa pagkauyamo dili lang man mahitungod sa kwarta. It's about our mindset, mahitungod our beliefs. Sa, atong mga panghunahuna, unsay atong gituuhan? Because we have poverty in our beliefs, poverty in our mentality. Kaya naman igsoon, bisan sa atoa natay mga panghunahuna nga uyamot, natay mga ginatuuhan nga uyamot. See, poverty puts limitations on the word of God. Unsaon po kay balo igsoon? Kung naganitay mga limitasyon bitaw, kanang ginalimitahan nato ang pulong sa Ginoo ingon ta ay di ko ana di wala dili tingal na para sa ako ah. Kana panghunahuna na siya nga uyamot. A poverty mindset will say, even though I read in the word God loves me,
I don't really believe it. No, ang panghunahuna igsoon nga uyamot, no, kung natay panghunahuna nga uyamot, bisan pag nakabasa nata sa Biblia, bisan pag unsang hubad sa Biblia atong gibasa, nagingon ang pulong, nahigugma ang Ginoo sa imuha. Moingon gihapon ta, aywa koy labot ana. It's a poverty mindset. Panghunahuna na siya igsoon sa kapobrehon. And we can say, oh, I believe. Here, huna huna, but in the heart we don't really believe it. No, pwede tama ingon igsoon nga nagtuo ko ana, pero dili na nakutob sa tong mga bagol-bagol. Wala gyud na siya milapos diri sa tong kasing-kasing. Are you there, igsoon? Napa ba ka diha? This is not to shame anyone. This is to give people information to help them get set free. Igsoon, dili ni siya para nga pakaulawan, no? Dili ni siya para pang-igo ba, but para bitaw nga makadawat tag pagpadayag ba nga ay maugyod tinuod. Gusto nato nga mahimutang gawas nun. Okay, let's continue. Dwell in me and I will dwell in you. Puyo ka na ako, papapiling ka na ako, magpuyo ako diha ka nimo. Live in me, I'll live in you. Kung magpuyo ka, diri ka na ako, magpuyo po ko diha nimo. So where's our focus? So asa man ta nagatutok? Just as no branch can bear fruit of itself without abiding in. No, sama nga ang usa ka sanga, dili makapamunga para sa iyang kaugalingon kung dili siya konektado. Being vitally united to the vine. Nga dili siya nahiusa sa iyang punuan. Neither you can bear fruit unless you abide in me. Dili usab kamo makapamunga gawas kung magpuyo magpabilin kamo diri kanako. Here's the issue. Namo ni ang issue karon igsoon. Why we're not free? Because we're not abiding in the vine. Nganong dili ta gawas nun? Tungod kay wala ta nagpabilin sa punuan. We're not dwelling with Jesus. Wala ta nagpuyo kauban ni Jesus. Our focus is not on him all the time. Sino ang ato mga pagtutok dili sa tanang panahon dito sa Ginoo. So what am I saying? What am I saying? So unsa man ang akong ginaingon? Okay, you're having a challenge. So naamo yung mga kalisdanan. You have a temptation in sin. Naamo yung mga pagsulay nga gusto nga murag matintal mo nga magpakasala. You're sick in your body. Naamo yung balatian sa inyong lawas. You're angry. Nasuko ka. Just had a fight with your bana. Nakigaway ka sa imong bana. Okay. Are you there? Namo diha? This is real life. No mo ni tinuod nga kinabuhi ba? Somebody just yelled at me, broke my heart. No, nai, for example, mga kasinatian nga nainisagit nako, naguba akong kasing-kasing. I can't pay the bills. I don't have enough money for food. No, di ko kabayad sa mo ang kuryente, sa mo tubig, kulang akong kwarta pagkaon. How am I gonna pay the bills? Unsa ako pagbayad sa mo mga balay runon? Anybody there? Hello? Nay naka-relate? Hello. Whatever your problem is. No bisag unsa pa imo problema igsoon? You hate yourself? Imo ang gibudhian ang imong kaugalingon, di ka ganahan sa imong kaugalingon? Right then and there, what are you to focus on? No diha pa lang igsoon, asa ka dapat nga magtutok? Hallelujah. Amen, Lord. Right. Hallelujah. Right as you're having your challenge, you're feeling. No, samtang galisod ka ba? Naa ka sa tunga-tunga sa imong mga kalisdanan. Naa ka sa tunga-tunga sa imong mga pagbati. Right then, immediately. Oh, ha? Diha pa lang. Samtang ga problema pa lang ka. Are you getting this? Nasabtan ni mo? Where's the focus? No, asa ka gatutok? Asa ni mo? Unsa imong lantawon? Hallelujah. Are you there? Nasabtan na to? Yeah. Yes. Holy Spirit, help me now. Diba? So diha diha igsoon, bisan pagigisa ta sa problema, tunga-tunga sa kawa, maingon ta ni Holy Spirit tabang. Holy Spirit, stop right there, Holy Spirit, help me right now. No? Bisan pagigisa-gisa ka diha sa kawa, nga mura kag panakot igsoon, muunong ka, maingon kag Holy Spirit tabang. You know, Holy Spirit, I have this problem. I can't pay my bill, but I stand on the word of God by faith. It says that you're going to meet every one of my needs. Amen. According to your riches and glory in Christ Jesus. I believe it, Lord. I don't need to worry anymore. Amen. Thank you for your peace. Amen. Diba? Diha sa palang sa imong problema igsoon. Problema sa sapi, kini kay kasagaran nga problema sa tanan. Problema sa sapi igsoon, mo nang usay kay muratag masapian pod. No? Diha pa lang moingon ka Holy Spirit na ginanglan kog sapi, kay mura kog masapian sa kabalaka, tabangi ko kay kabalo ko nagingon ka sa imong pulong nga imong tagbuon ang tanan kong mga panginahanglanon. Salamat sa kalinaw. So no igsoon, what do we do?
Oh, so karon igsoon, unsa may angay natong buhaton? I'm gonna dwell on my problem. Diba, ay nga na, patatapa. I'll focus on my problem. I'm just gonna worry. I have the right to worry all day if I want to. Diba, ganahan ta ba? Nga murat, muratag si Popeye ba? Nasiging nabong. Murag zombie ba? Nga, puyo na siya kuha ni, katungod man nina ako, ayoko ninyo gilapti, mabalaka ragi ko. Baloka. I'm not gonna focus on the Lord. I'm gonna worry because it's a lot more fun. Na, ang moingon ka, moingon pa ka nga. Na, dili ko magguan, matutok sa Ginoo kay mas lingaw man ning mag-MMK ko. Tuo man si Ato Rosalinda. Yeah, but I still feel sick and I already prayed. No, kana manggod. Sige taglantaw drama. Moingon gyapon. No, sakit gyapon. Sakit gyapon. So what do we do? We quit? Na. So, unsa may mong angay nga buhaton? Muundang na lang ka. Help Holy Ghost, help. Di ba? Mangayo tag tabang. Moingon to Holy Spirit, tabang. I stand on your word. By his stripes I'm healed. I will not give in to my feeling. Hallelujah. I will not give in to my emotions. I will not give in to my problem. Woo! I will not give in to the voice of the enemy. I will only hear the voice of God. Amen. No, mingon ka ni Holy Spirit nga, bisan pag unsay ako ang gibati, dili ko magpadala ani akong gibati, dili ko magpadala kung nagbukol-bukol na ni siya, asa na siya nagbukol-bukol sa akong lawas, magpabilin ko sa imong pulong nga nagingon nga humanagi, ayo na ko nimo, gipakamatyan na ko nimo, ug bisan pag unsay ingon sa yawa, di ko maminaw siyang tingog, sa imo ragyo kong tingog maminaw. I don't care how hard it looks. No, I don't care how impossible it looks. I'm going to stay on the word of God. Hallelujah. Wa ko'y labot kung unsa ni kalisod, wa ko'y labot unsa ni kasakit, apan magpabilin ko sa saad sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. That's faith, igsoon. No, ing anang itsura sa pagtuo, igsoon. Hallelujah. And so we declare the word. No, mauna nga, ato ang ideklara. We're dwelling. We're dwelling in Him. We're dwelling in Jesus. No, but Jesus is the Word. Hallelujah. No, but pa sa ing anang itsura igsoon kung nagpuyo ta sa pulong kay si Jesus ang pulong. I am the vine, you are the branches. Whoever lives in me and I in him bears much fruit, abundant fruit. Hallelujah. Ako ang punuan, kamo ang mga sanga, si bisan kinsa nga magpuyo nga ri kanako ug ako nganha kaniya makapamunga og abundansang mga bunga. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Oh, but Dad, why am I not bearing fruit? No? Nya moingon na puta, Dad, wala man lagi ko nagapamunga. Why am I not bearing abundant fruit? Wala lagi ko namunga og abundansang mga bunga. Are you abiding in the vine or are you abiding in your problem? No, asa man kagapuyo igsoon, asa kagapabilin, asa kagatuo sa punuan or sa problema? Hallelujah. Oh, aritas punuan. The good news is we can all learn to abide in the vine. No, ang nakanindot ana igsoon, ang maayong balita bitaw, kitang tanan nga naa diri wala exempted, makaton ta, pwede ta makaton unsaon nga magpuyo og magpabili ni ining sangaha. We ni ining punoa. Sorry. We have a helper living inside of us that sticks closer than a brother. Hallelujah. Di ba kay nga naman, naa tay magtatabang nga duol kaayo suod kaayo kaysa sa atoang pinakasuod nga igsoon. Holy Spirit, I have a lot of struggle. I have a hard time abiding in the vine. I admit it. I confess it. I humbly confess it before you. Holy Spirit, can you help me to grow strong? Diba, pwede ka mo ingon ni Holy Spirit, Holy Spirit, kabalo ka, ga-struggle ko, galisod ko, nga magpabilin sa punuan. No, unsaon na ako ni, ako ning ginakumpisal, pero mapainubsanon ko nga nag-ila, nga naglisod ko, tapangi ko nga mahimong ligon kuskan. Holy Spirit, can you help me with my problem, please? No, pwede ka maingon ni Holy Spirit, Holy Spirit, pwede ba ko nimo tabangan sa akong mga problema? Hallelujah. Abiding, dwelling. Pagpabilin, pagpuyo. But then many times we ask. No, apan daghang mga panahon nga nangayo ra ta. And then we begin to doubt. Unya,
Magsugod na dayon tag mga pagduha-duha. And James said, "Don't believe you'll receive anything." Kaya si Santiago nag-ingon sa ato ang ako magduha-duha ka, ayog tuo nga madawat pa na nimo. Why do we doubt Igsoon? Nganong magduha-duha man ta Igsoon? Is God a liar? Ang Ginoo ba bakakon? Is his word not good enough? Ang iyang pulong ba Igsoon kulang pa ba? So yeah, the enemy will come into your mind and say, "Hey, I'm planting doubt right here, doubt. Then what do you do? No mao nang ang yawa Igsoon, no? Mananom man gyud na siya og mga pagduha-duha. Tanan kani duha-duha, no? Dayon, munsa man mahitabo nimo? Anybody here don't feel doubt? Kinsa man nimo diri, kinsa nato diri nga walay mga pagduha-duha or dili gyud makasinati og pagduha-duha? Nga dili maabot ang pagduha-duha sa ato aba. Sakto, Japhet. Okay, what do you do when you start to feel doubt? Diba unsa may imong buhaton kung magsugod na ang pagduha-duha sa pagtubo? Kung manurok na sila. I know, I'm gonna go get some tuba. Ang uban. That will help me. Ang uban Igsoon kung magduha-duha na dito na padulong sa imnanan. I'm going to escape. No, murabag mo ikyas na lang ba? Ikyasan daw ang problema. Ikyas. I'm gonna go eat. No, or magkuan ko kanang food trip na lang kuan ni. Hutdon ako tanang pagkaon di pulog. We like to medicate ourselves with food when we feel bad. No, usahay bitaw kana bitaw natay mga pagbati bitaw nga lain ato mga pagbati. Already. Ganahan ta mo kaon kay feeling nato motoy tambal sa tuang mga pagbating giahos-ahos. But what should we do, Igsoon? Pero unsa may angay natong buhaton Igsoon kung moabot ang mga pagduha-duha? Well, just come on in, spirit of doubt. I've been waiting for you. Ha? Moabi-abi na lang ba ta? Pasagdaan na lang ba nato ang pagduha-duha nga moabi-abiho nato nga ali duha-duha sulod kay gahulat ko nimo.